Parayong Gibarugan ni Palace Press Officer o Usec Claire Castro nga wala na sayop si Presidente Bongbong Marcos kon Pbbm sa nahimo niining anunsyo sa pag-detain sa pugante nga si Zaldy Co. Subay matubag kini sa hugot nga kumpirmasyon sa Charge the Affairs sa Embahada sa Czech Republic sa Pilipinas nga si Eva Tenzin diin na nakigpulong kini kang Pbbm. Ato maminaw na pamahayag ni Attorney Claire Castro. Mr. President, you are correct in your information that Zaldy Co was detained by Czech authorities due to invalid travel documents. Walang pasubali, walang pagkakamali sa naging pahayag ng Pangulo para sa taong bayan. Nasayarang na itong April 16, nag-anunsyo sa Presidente online nga ana sa Czech authority si Co managkulang ang napakitang legal nga dokumento sa immigration. Apan na itong Abril 28 lamang gikumpirma sa Department of Justice kung DOJ nga nabuhian na si Co o karon ana sa France og ginagahangyo pa og political asylum.